pagi, kauban ang mga espesyal nga rikados lugtungkan ini. Ang panagat o pagluto mo'y bahandi, ang kabilin gikan sa among katigulang ngadto sa ating kamatanon. Kami ang contingent number 7 sa Barangay Labugon. Contingent number 7, Linamog Festival of Barangay Labugon. Ako si Dunay nga mangingisda, buntag hapon, kung ihap-ihapon. Ako si Rubin ng hagkayutaan, sakyanan, mansyon, kwartahan. O pinangga kong Clara, pwede ba tikang mahimong kapikas sa akong kasing-kasing? Ha? Ako? Hatagan di kag kayutaan, sakyanan, alahas, kanatanan, pwede maimuha, sukton mo lamang ako. Ikaw, unsa man imong ikapanghambog. Dili man ako dato pareha kanimo. Pero aduna ako'y naibawan kung giun sa pagkuha sa akong amahan ang gugma sa akong inahan. Unsa man kini? Mao kini ang labog, ang akong ikapanghambog. Ako, Ako na! Nakapili na ko. Akong gipili si Junel! Labog-labog, labog. Dilawin ang abong labog-labog. Utahi nga lamian, ang ayan nga ikapanghambog. Lalabog-labog, labog. Dilawin ang abong labog-labog. Dili na mo ikabaylong, ini ang among garbong. La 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 la
Thank you very much, contingent number 7.